na apa nih? Ang tuwa na. Sige, kaya itong sugbahon. Ne, may tag na apa nih? Sus, naab lagi ni. Salig lang sa kinatasan. Ne, lamig kay sugbaan ni. Uy, Raj! Raj, ako kay Raj! Ay, nakuha to eh. Ayun na ihatag ang tol. Kaya ito na sugbahon! Oh, napa diha? Napa lagi nih? Wala naman siguro. Napa lagi nih? Natabunan na ras lalom. Ay, lapok, niloblob. Kuane. Dua kabog. Dua kabog. Yan ko lang yun. Ambak ang isa. Ambak ang isa. Ah, nya. Mauna na siguro po, murag. Wala naman siguro. Lah. Nya na. Ah. Ah. Murag wala na ay. Tol! Ha? Tol! Daray, Tol! Alo! Tol! Alo! Tol! Ato, Tol! Ano naman? Alo! Balik ka ba? Napa di ay? Ano? Oh! Putang! Ah! Napa di ay bay? Ah naman to ni? Tol! Darakol lang ako kay Tol! Tol! Darakol! No! Oy! Tol! Dala dito! Yan na ito! Tarunga! Asa ka itong isa? Tara! Lumlok! Lumlok, Tol! Oh! Putang iba daw! Tol! Tol! Sandalo na, Tol! Dako kinako, Tol! Ayaw! Wasaw! Dakuha oy! Dako kay Tol! Oy! Katong isa dire! Abo dito. Katong isa dire na pa to ba? Tuni, nakatalakuhan ako na. Oh! Katong isa kanino? Tao, lapok ba akong gidomo, Tol? Ano, Tol? Ah! Sudan, Tol! Ay, Sudan! Apa gini sulod bay? Apa dulu ba? Tanawa ni sa mga kilit-kilit, Tol. Lapok ko. Lah! Daghan pa ni di ay bay? Wala naman, Tol. Ha? Wala na tao. Ano? Wala na, Ay! ay. Darao? Tura. Wala naman, ay. Nagpakilid din sa apan mo. Nandiyan na. Ato na sa bahong ng nakukay ko lang. Ada uy. Wow. Sudan. Punya. Una ra ko ha. Kay murag hinduan pa ko ni. Rin, silukon tayo ito ni Rin. Sige na pa na nabilin. Ni, na apa ni? Ang tuwa na. Sige. Kaya itong sugbahon. Ne, may tag na apa ni? Sus, naab lagi ni. Salig lang sa kinatasan. Ne, lamig kay sugbaan ni. Unsay pagkalami. Sige ra magagtabi. Pagsikop na diha. Uy, Raj! Ako kay Raj! Ay, nakuha to eh! Langasan ni mo, nawala ay noon! Ay, dara! Tagoy, darong eh! Ikaw rin tigo na kaya ako bangita! Napalagi na di-adi! Nakapangita ka na itong tarong, sayang na sugban, tani! Makagawa tag isa ron, tag-isa ta! Dara! Ingon ito kasi mukha! Terence! Gani? Oh, duha! Oh, ayan! Ayaw na ihatag ka ang tol. Kaya ito na sa bahon! Ito na sa bahon. Mangulay na ta kay murag wala namang guro na eh. Wala tayo na! Ako yung Terence! Saka Terence! Yun na! Oy, ako yung una! Wala dito! Nagutin ito. Ay, ni! Ibutan sana ito ni Duri! Kaya mangambag na na niya! Sige! Naipis pa niyo papa no? Baka sudan ba ta makaliga mo dito swimming pool na gamay. Batibak. Oh, daghan kay tanaw ron. Oh, daghan kayo. Oh. Ah, sudan jud ta karon. Tanawa lang. Oh, dagko kayo. Oh, dagko kayo. Oh, kisi. Apa judo? Oh, tara, ambak. Oh, bating daghan na dagko kayo. Apa jud? Dagko kayo. Daghang kitang sudan jaron. Naka-harvest naman ta sa pispan. Oh, dagko kayo no. Lipay ka? Ay, sus! Ay, kabuang! Ang isa ka pispan! Gilangoy yan! Karoon lang jud mo. Ay! Oy! Kamu na may nahimong isda diha. Sa
Saka kay mamatay tong tilapia dia. Ay mo. Oh, pagi na. Dahil mo naman mong isda dia. Tara. Sebat kayo. Oy! Ay! Nakabuhat pa rin mo? Amo ni tugbaon tol. Sige, tag-isa mo. Isa na. Laga na mo!